Wala pa'y rotational brownout nga napatuman ang Visayan Electric Company taliwa sa yellow o red alert grid advisory nga giluwatan sa National Grid Corporation of the Philippines kun NGCP sa Visayas. Mao kinang giklaro sa pangu sa Reputation Enhancement Department sa Visayan Electric kasi Queenie Bronce. Kini gidasunan sa System Operation Officer sa NGCP Visayas nga si Engineer Amado Otara. And as much as possible, we would want nga one time ra gyud ka mapalungan, one time ra ka makasuway sa rotating brownouts kay init biya kaayo, no? So muna nga amo gyud nang paninguhaan nga if ever manggali mag-implement jud og rotating brownouts, kausa ra jud ka mapalungan. But so far, even if mga 2 weeks naman siguro ta nag-yellow and red alerts in the Visayas, wala pa gyud ta naka-manual load drop. Sa habig sa NGCP, gipasabot ni Engineer Otara nga dili angay mabalaka ang katawhan sa maong grid status tungod nagsilbi lamang kini nga warning sa pagkunhod sa power reserves. Yellow alerts actually, we don't need actually to be worried about yellow alerts because although we have an alert notice issued, it does not mean that we are going to have brownouts. It only means that our required reserves are already approaching depletion. Now, it does not mean that yellow alert mag-brown out na. It only means that the energy or the capacity left in the power system does not meet the required normal level. Dugang ni Otara nga ang pag-uso sa reserves tungod sa forced outages sa ubang plantang gipaubos sa maintenance o repair. Nakadugang sab ang pagsaka sa demand karon sa kuryente sa mga konsumidor tungod sa kainit dala sa El Nino. Gibutyag sa Government and Regional Affairs Lead Specialist sa NGCP Visayas nga si Michael Ligalig nga karong adlaw kasamtangang giisa ang yellow alert sa Visayas. Tungod sa El Nino, natala din sa Visayas ang all-time high power supply demand nga miabot sa 2,686 megawatts. Apan gipasalig sa NGCP nga kung dili lang mupadayon ang grabing pagsaka sa demand sa Visayas, makasugakod ra ang kasamtangang supply og reserves dinhi sa Kabisayan. Assuming nga magdugay pag ni, og di lang musaka, okay ra. Meaning if maprolong lang siya but not on the rising trend. If the demand will just still be at, say, 2,600 plus megawatts for the whole Visayas, and it will sustain for pila pa ka days, we could still manage, sir. Wala pa yung rotation brownout. In fact, how many times na nag-issue yellow alert notices, pero we have not implemented manual load dropping as of yet. Pasalig sab sa Visayan Electric nga mihimo na silang pagpangandam in kaso kung kikinahanglan ang manual load dropping nga mo resulta sa brownout dinhi sa Sugbo. Paglaro ni Bronce nga sagad sa mga nasinati karon nga brownout tungod lamang sa scheduled maintenance o emergency outages nga usa sa dakong hinungdan mao ang tabanog nga masangit sa power lines. Nunot ni ini, giawhag ni Bronce ang mga Sugbuanon bata manuhamtong sa paglikay sa pagpalupad og tabanog ilabi na duol sa linya sa kuryente. Gikan sa 50 ka insidente sa power outage tungod sa tabanog sa tibuok 2023, karon nakatala na ang Visayan Electric og 68 incidents gikan sa Enero hangtod lamang Abril. Samtang sa hilisgutanan sa supply sa tubig, miabot na sa 60,713 cubic meter ang deficit sa supply sa Metro Cebu Water District kun MCWD. Kinitungod sa pag-uga sa mga tinubdan sa surface water sa Sugbo. Usa sa nakitang solusyon sa MCWD mao ang pagkuha sugod sa Mayo og dugang bulk water supply nga moabot sa 70,000 cubic meter per day gikan sa desalination plant sa Cordova, Mandaue ug Mambaling. Mauna ani man gud siya. Pagkakaron ang underwater source sa MC stable pa kaning underground source. However, kung magkadugay nga wala jay ulan, di man gud ma-replenish ang atong aquifer. So mo na sad na siya ang maubos. Kana critical na gyud ta ana. So that's why we are hoping nga mag-ulan na, and we are also pushing our suppliers nga muandar na gyud ang mga disal. Gibutyag sa tigpamaaba sa MCWD Minerva Herodias nga padayon sabang ilang paghatod og tubig sa mga barangay nga dunay grabeng pagnihit sa tubig. Apil na niini ang mga barangay sa Cebu, Mandaue ug Talisay. Kini si Angelica Faisanyal alang sa My TV Cebu.